gigayon ang doktrina sa simbahan Katoliko. Ibalo ko nga naay gustong mangutana. No? Unya, ang paborito nilang pangutana kanang ang Katoliko nga digil katubag. Ay paborito nilang pangutana. Unya, ang ato ang pattern kung mangutana ganit mo, maminaw ko. No? Maminaw ko. Ug motubag sad ko, maminaw sad mo. No? Dili kay interesado lang mangutana, apan dili interesado maminaw sa tubag. Mo ay walay ayo. Ha? So, ipaila ang pangalan o ang iyahang gitawag ngalan sa iyang simbahan. Okay? Gusto na kang mangutana, Brad? Ha? Pwede na mangutana ka sa Katoliko. Why problema? Mangutana lang sa pagtulunan sa Katoliko. Sige, pwede na ka mangutana. Ready ka na? Oh, ready na ka doktrina sa Katoliko. Kanawani mo maangayi ba? Oh, sige. Paila ka si mong pangalan o kung sa'y ngalan sa mong simbahan. Ready o dili ready? Ready na? Di pa ready. Kung sa may gusto ni mo ako ang batbaton ng imong supapon, larawan. Kaluwasan. Sige. Sige. Ang iyang hangyo, dito siya mangutana mo, say sa ko, may tungod sa kaluwasan. Una, ang atong Ginoo, nagtawag ka na itong tanan na ron kita maluwas. Pero sa ang pangutana, kung sa may pamaagis, Ginoo siya pagtawag. Ang pamaagis si Ginoo siya pagtawag, nga muadto ka sa iyang simbahan. Kaya bato ka sa Ginoo, mabutang panahon nga ang Diyos sa langit mo'y magtukod og iyang gingharian nga sakto ng iyang simbahan. Mo na iyang panagna ginamit ang propeta sa Daniel 2:44. Mabutang panahon nga ang Diyos gunaog dinis kalibutan ug magtukod og gingharian nga dili malumpak. O kini panagna ug tungod niini mga kaigsunan, duna kini katumanan kay ang anak na duna may sabi mo rin, siyawa na. Ha? Pero mo ikuha, amin ako siyawa. Siyaha dito. Unya, ang katumanan niya ng mga mga kaigsunan, natuman ka na diha kang Kristo. O pag-abot ni Kristo, mingon siya, ikaw si Pedro, o sa ibabaw ni Iding Bato, tukuron ko ang akong iglesia. Unya mingon ang atong mga buotang iglesia ni Kristo kami na. Kay pangalan palanggaan, iglesia ni Kristo. Mga kaigsunan mo na'y sinayog mahubad. Nga naman, kay ang terminong iglesia, dili man na siya kining gitawag o pangalan. Termino na sa mga Espanyol. Ang buti pa sa pot, katawhan. Nga ang gitukod ni Kristo, mga katawhan, diin, maoy mo, mupadayon, maoy iyang gitawag og simbahan. Usa pag-ingon ni Kristo, tukuron ko nga akong iglesia, tukuron niya ang iyang simbahan. Ug ang unang simbahan, mao ang 12 kapostoles. Unsa pa giingon ni Kristo? Bisan pa ang gahom sa kamatayon, dili makalumpag nining simbahan. Unya, si Pedro iyang giingan, Pedro, ihatag ko kanimo ang yawi, ang susi sa gingharian sa langit. Unsang imong itugot sa yuta, itugot usab sa langit. Unsang imong idili sa yuta, idili sa langit. Asa man ang yabiha karon, asa man ang susi nga gihatag. Ha? Wala man ang gihatag dito sa mga protestante. Ha? Ikaduha, dili man protestante si Pedro. Okay? Unya, ang simbahan din nga tinuudran na adyay si Pedro kauban. O nang gitawag na mo si San Pedro. Ato pa, kining simbahan na dili mo ila, may tungod ka sa
San Pedro, kini nagpasabot nga dili ni iya ni Kristo. Bantay pagayo, mga kaigsunan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, way pagkalumpat, way pagkahanaw. Usara na kabuok, wa mingon si Kristo, tukuron ko ang akong mga simbahan. Wala. Dili si Kristo nagtukod, ug nagtukod ug daghang simbahan. Pag-ingon ni Kristo, ayot ang tago sa grammar ba, no? Ingon si Kristo sa in English pa, you are Peter, and upon this rock, I will build my church. Wa, ingon si Pedro, I will build my churches. Usan kita? Unyang, kimanaan na ito diha. Naa si kasaysayan si Pedro. Kitagaan o Yahweh, otoridad. Unya, kung kanang imong simbahan, nagsugod lang na sa 15th century, nagsugod lang na niya, nining 19, dili na mao'y tinuod na simbahan mo na'y bugos. Kailan mo tago sa'y bugos na kwarta, no? Mura kwartang tinuod, mura. Pero kung imong siriyon, peke diay. Unya, makailan ka ba na? Ha? Usa. Kay, na may gitukod si Kristo nga simbahan, diha kita dapat magpasapot, diha kita mualakad, diha kita mamatay, kay kanang simbahana, mao na kitagaan ni Kristo, o gitawag katungod, dini sa yuta, paingon sa langit. Unya, kung sabi ng simbahana, mao na ang gitawag og Santa Iglesia Katolika, na mga simbahan karon, mura na sila o kining gitawag o kining sundog-sundog na lang ba? Ha? Muna nga, bantay ta pag-ayo, kung ngita ka o kaluwasan, klaro, tataw kayo. Kung sa giingon ni San Pablo, naa sa 5:23, hunahunahon ginatulad mayo. Gamingon San Pablo diyan napita, may mo ng bana, mo'y ulo sa iyang asawa. Ingon sa, kasi Kristo, mo'y ulo sa iyang simbahan kung iglesia. O siya, mo'y manluluwas sa iyang lawas na mao ang simbahan. Unya karon nagpasakop ka sa imong simbahan na tinukod ng pastor, maluwas ka kapil. Nagpasakop ka sa iglesia ni Kristo ni Manalo, maluwas ka kapil. Magpasakop ka sa gitawag o kining Baptist, nagitukod lang niya itong 1609 ni John Smith, apil ka kaluwas. Magpasakop ka sa gitawag, gitukod lang o kining 70th Adventist na itong 1863 ni Ellen G. White, bukan sa iya mga kauban, apil ka kaluwas. Dili! Una ba tayo nga nato? Na si Kristo mingon, siya mo'y ulo sa iyang simbahan ug siya'y manluluwas niini. Mugawas ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Apil ka kaluwas kung abot ang panahon mo deklara si Kristo kaluwas din. Klaro mo na. Wala mo na matuog ang Biblia. Ingon si Kristo, ingon ang bana, mo'y ulo sa iyang asawa. Ingon usab si Kristo, mo'y ulo sa iyang iglesia kung simbahan ug siya'y manluluwas niini. Karon ang pangutana. Sige na pangalan di mo simbahan ba? Ha? Alpha and Omega. Ano ano na di mo gitukod? Ano sa gitukod ng Alpha Omega? Iglesia ni Jehovah. Si Jehovah nagtukod og iglesia. Isa kung saan na mahuna na ang tao. Kay ingon pang Ginoo, presuhon ang makataka nagtukod-tukod. Sana nga presuhon. Alin lang kay wadili lang gitawag ko ganang inana ay stricto ang Ginoo, no? Nagaantag freedom, no? Kaya gusto si Ginoo mong pasakop ka sa iyang simbahan na dili pinaagi o kining pinugos kung dili makabantay ka paway laing simbahan. Unya ka ng simbahan ka kay Sunan. Iklaro ko yan ni San Pablo. Ingon ni San Pablo, si Kristo mo'y ulo sa iyang simbahan nga mao iyang lawas. Now, kung gawas ka sa lawas, di ka sakop sa ulo. Ang imong ulo dili si Kristo, ang imong ulo imong pastor. Kolosas 1:18 na. Unya, kung sa ng ulo, mao ni ang simbahan ni Kristo. Dato pa, ikaduhang punto, kung watake ka sa simbahan ni gitukod ni Kristo, katake ni mong ulo. Ay dunay ginaingon sa mga manggialamon, ang sakit ng kalikingkingan ay sakit dama ng buong katawan. Tutukon nimo na imong tumakbo des imong tiil abot ka na sa ulo. Ang kasakit niya na. Pero kinanglan ang Bible, rubuto na to. Pero basi di patay ra na tubag ang imong pangutana. So gusto na ka mangutana?
may imong ipangutana. Oh, sige, basta. Update kay wala yung luya to sa langit. Wala. Sige. Pangutana ba? Nasa may pangutana humangi mo basa. Ano ang katulad Ato istudyuhan ka. Tempa, wa ka mag-Bible study diri ha? Kung sa man mangutana ka o mubasa ka lang? Apil ka diri? Ang tanaw ra ka? Oh, tama mo jud ka mangutana. Kasi ka pariya ka tong palahugong na yung sisipid diri. Amang haki ko kibating sa kinsa. Kaya pag mangutana ka ba? O mangutana ko. Diskurso mo, hindi mo rin mangutana. May pagkakundukod. Wa ka ron dire? Wala pa rin, balik. Wala pa. Tama pa mangutana ba? O dili? Mubasa lang ka, dito lang kasaplit. Okay sa may kamao mangutana. Eh si tatay dire, mubasa naman puno siya. Unless kung nakay pangutana. Oh, pangutana ka ni. Di man ko katuba, kung may pangutana. Ang pangutana, ang Diyos sa Iglesia Katolika Romana giilisan ano Maria Minabo sa mga propeta na nihiling niya ako wala niyang bibituhin ang gilisan ang yung sura pangit na daw kayo o pangit na daw ako sa silong kaya siya kaya ubangan inod sa usa kalinod na tanong o inod sa usa kagamot ikan usa ka mamalangiyong na siya wala malagway niya kanya kung kanya na ato na siya nakita wala yung katahong karoon ato na iwahol siya wala na ko na yung katahong o na ganyan Ito sa'yo pangutana, humani mo ba? Kana ba? Hindi ka maulit yung pangutana. Kana mo na sa'yo. Di ba? Sa rin mo. Eskulahon nga dito sa grade 1, dili lang kita musibat. Kaya sa grade 1 na ang training saon pasultik pangutana. Ang ingon ako, humani mo pa sa pangutana. Grade 1 pa lang ta, gitudluan na ta. Kung saan pangutana with question mark at tumoy. Mauna. Kini, basi ka mauli mangutana. Patugon man. Diba, kamao ka mangutana, dili. Natural. Kung saan ako pagtuwa, bawa may pangutana. O ikaw, nakay pangutana. O dapat lang sa. Inuod ba nga? Ako na, kamao na yun. Kamao na yun. Kale. O, tama. Mas maayos yun yung katoliko niya. Kaya kamao pangutana ng di katoliko. Kung sa bagag mo balik, kaya katiko na yun. O, sige. Kamao na pangutana. Founder na siya, founder. Kamao na. O, di ba? Baduha pa siya pagkuling mo. Huwag ka sabo. Kamao na ka mangutana. Pangutana na. Pangutana. Kamao na ba ka mangutana? Ang kilman mo sa... Ay, di ba magpamungol-bungol at niya akong kimon. Kamao na ba ka mangutana? Okay sa may kamao. Ara, dito, patulito. Ano yung mutana, dara. Ayaw sa, kaya di ka kamao. O, diri ba? Ang ato dyan kay Kalita. Isulti pangalan. Kung sa'y pangalan, kung sa'y simbahan, pagkuman ni mutana. Ayaw sa, okay lang. O, sa'yo, kalma lang.
high blood na niya. Ha? Sige. Mo lagi. Ang akong atong patakaran, pangalan nimo, ang kayong simbahan, di mo tana ka. Okay? Bluetooth. Tanaw lang na naka-bluetooth yun. Naka-bluetooth yun sa Ako si Lloyd cellphone. Vincent Bacardo. Nag-comment ko. Dali ko masayo ko. Nag-morning to na sa galas dito sa Facebook. Itong lagi. Sa Kristianong Ligaw. Salamat kung nakita na ko sana. Ispitado kayo sa nito bang sa mga brad. Kada Domingo kung paano ko na yun. Dala na replace mo. Pero ako ang pakalan, Lloyd Vincent. No? Tapos, ako ang tundok mag-iurugan is SDA or 7. Kani. Palakpak ka, palakpak. Palakpak. Ha? Palagi isda. Pwede ko mahangyo sa mga sir o brother na ay lang ko sa minuto, sa isang minuto ka lang mahangyo sa inyo ka ako sa kawago. Masakit pas mga nakaisulti na medyo sakit. Yung mahangyo ko ninyo nga Ane, umani mo pangutana, tagaan kagribatal nga usa ka minuto. mahangyo lang ko nga intro lang ito nga. Ay po. Mawali ka, mawali. Mawali ka. Dili natin na. So, pag anhili mo, di ka mangutana. Ikaw mo tala ko na pero mo ingon ako baka basic na Mo lagi, ini kahuman lagi nimo, wani ka malo. Humani mo pangutana, tagaan ka nagpuglugway nga maka-express kung sa imong isulti, mag-atake ka ba, mo pasabot ka ba. Ako ha. design lang. Basta gani katulit mo, kita mo giya. Tanaw, kinikanti ko. Tapos siya, kamaw na pangutana, dahil pagkas una, dito mao. Kaya lang naunhan lang sa batanon. Atong gawaton, ang atong isuot, ilangga na to. Lakpakan, lakpakan. 70 Adventist. Pangalan, Brad. Tapos ba na ko, akong bakalan si Vincent, no? Tapos bilong ko sa SPA. So na ako'y nadunggan kanina mga kaigsunan, naalang ko yung unong kakamutana. Naunang kami sa Isa-isa na to. Sa isa na to. Naman ko nadunggan kanina nga ang katuuna si brother, katuuna na wali diri about ni, kini ako ang topic, about ni ka, ako pagpana, about ni ka Virgin Maria. Okay. Oh, ingon man siya ganiha gud na kung wala lang si Maria wala si Maria, wala si Ginoong Hesus. Mataw sa Pilipinas. Ako pangutana ni karon. Pino ba uyunan ba nimo ni kung wala si Maria sa likod, wala si Maria, wala si Ginoong Hesus mataw para sa libutan. Okay. Klaro yan pangutana. Klaro, kung natunto ba? Yeah! Yan pangutana yung nani. Na may nagyaw-yaw ng CFD diri o Katoliko. Na kung wa si Maria, wa'y matao nga Kristo. Mano, nanay Kristo wa pas Maria? Oh! Kaya Nice, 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 nice. Nice ito, Bag. Mo lagi, subag na ba ito makatubantay? Mano, na may matao ko Kristo kung wa ipakatao ni Maria ng persona? Wa! Tama, tama. Usa, klaro, tataw kayo kung tubag, wala ka kabantay. May imo bago kung maabot diri kung wa ko gipanganak sa kuyahan. May imo bagong si Kristo inyong iwali nga yan ko rin yung magtutukod kung wa na gipanganak sa pagkatao diha ka Maria. Tama, tama. Kaya sa Dios, kaya sa Dios nga siya muhimo bisag wa si Maria kay wa imposible si Ginoo kung nahita ko na wa man. Bosa, musunod ka sa pamaagi sa Dios nga miagi siya kang Santa Maria. Kung wa si Maria, wa Jesus nga ikan Santa Cruz. Amen, amen. Ikadawang pangutana. Pagkutana, ikaw. Ikaduha na ko pangutana, follow up ni siya. No? Imo mang gisulti, dumog man dyan sa dahang na tao nga, kung wala si Maria sa kalibutan, wala dyan si Ginoong Hesus. Ang iyang pagkatawa. Wala si Ginoong Hesus sa kalibutan ng tao. Wala Hesus na muluwas sa tuwa. No, wala Hesus na mahugas sa itong nasala. So karon akong follow up pangutana mo din. So, unsa ang imong pasabot aning Juan 8:58? Naningon si Ginoong Hesus. Wa pa sa Abraham ako mauna. Oh, yes. Then wa pa Dili, wala. Ang mga anak pa nang imo. Ang mga anak pa nang gusto lang mo na kasi ganyan. Sige, sige, sige. Sige, mga anak ko, mga anak ko. Pero, niingon man mo nga, Wa kung wa si Maria wa Jesus. Oh, Yang ano ningon man si Kristo nga naa na siya. Wa pa si Abraham. Wa pa man si Maria niya na. Muna problema niyo Katoliko uli, na to. mga anak ko. So, kinsa may din una, si Maria, si Abraham. Mo lagi na. Wala. Wa pa ka kay balulong, wa pa ka kadunggo ko anak ko. Ano man? Dala pa ko tanaw, wa
siguro ka matao na nagtutubag ka na. Ha? Malaki sige na dahil edad na ko no, nagsugod ko 18. Ah, grabe no. Wala ka na yung pangutana, wala pa ka siguro matao. Sama ka na tinatao, anak na siguro ka na to. Kung edad ka 28, anak na ka na to. Wala pa ka matao, dito ba ako na na. At muna tayo mong pangutana, klaro pa, tinaw pa sa tubig sa buto. Tapa ba tinaw tubig sa buto? Na. Busa ayun, ay kalma ka lang niya. Okay, gusto anong ligaw ha? Mainit na pagkahuman. Ay, dyan na. Dara bro, dara bro. Dara pa binansiro. Taas likod. Mura lang eh. Masama, maghimo na tagang-tagang, magtapok. Ili, ay. Personal, money ang beauty sa Katoliko para at least matagaan na ito katinawan ang mga Dagan mag-vlog diri cute ni bin. pangutana sa tuliso. Ang iyang pangutana itong i-plastar kung wa kay maplano sa niya pagpangutana. Anong mingon magkabrad nga kung wa si Maria? O yung paluwa ka lao. Na wa si Maria, why Jesus? Nga, may kingon niya sa San Juan 8:58. Magipangutana si Kristo ang tubag ni Kristo. Wa pa si Abraham, ako mauna. O niya, si Abraham, wa pa may Maria niya. Naman lagi siya. Yang ano ningon man mo? Ningon man ka. Kung wa si Maria, why Jesus? Di mali lang inyo, kamong Katoliko. Wow, dahil na yan. Ah, sige sige. Di, ato na lang butangan. Wala ka, no? Hindi ko butang ako. Butan bitaw butan. Okay, tubagan na to. Inong son, si Kristo dili lang po sa ikinaiya. Doon na siya, di ba, kakinaiya. Sa iyang pagka-Diyos, wala pa si Abraham. Naana siya. Wala iyang punto. Diya sa 8:58. Sayang Diyos, una na bandaan. Wala pa si Abraham. Sayang pagka-Diyos na. Apan sa iyang pagkatao, ulahi siya. Kaya natalo naman siya sa bata ni Maria. Wala buti pa sa buti na. Si Kristo, adunay di ba kakinaiya. Kung kagi pa sa buti Kristo, mawapa si Abraham, naana siya ang iyang pagka-Diyos. Ano man? Juan 17:5. Ingon si Kristo, Amahan, pasidunggi ako sa kadungganan na akong nahuptan. Uban gayud kanimo, sa wa pabuhatang kalibutan. Uban lang si Kristo sa Amahan. Wala iyang ipasabot. Sa utro ko na 58 nga una pa siya kay Abraham. Wala yung kakasabot. Pagkatuliko, ano mahimo kang simple? Yehey! Yehey! Kaya una ang tutlo sa inyo. Okay? Sige, paluwa pa po na. Karon, salamat kayo ng sitado nga putana. Sitado mga inimgot mga kaigsunan about sa kining mensahe sa kung kinusugop sa Ginoo sa dili. Tanan magtotoo, dili magtotoo. Tanan mandutan ninyo diri ang mga kaigsunan puro di magtotoo. No? Kaya tapo kayo ta para maminaw sa pulong sa Ginoo. Naglahi man atong pundok diri naglahi man. Pero isa na to sindo. So, Tanay ka katuliko dagang gigong may bawan. sige. Karon, sunod ako patay, katulong ni mga pumuntahan. Sige. Unong bro. Ana lang bro. So, tulo na lang. Sige. Karon kay Ikatulong ni. katulo na na. Napay. Kamog yun. Napay. Sige, sige, sige. Sige. Karon, ningon man, no? Sumala ba sumala sa Biblia, nagsugo ba si Jesus ug ang mga apostoles na matag pag-ampo ug pagsimba, kinahanglan uyog jud ng ngalan nga Maria. Pariyani nga aron mapasaylo ang atong mga talapasan o sala. Kinahanglan ba gyud muagi ka Maria, kapag example na nang pag-ampo bitaw, pangadji maya ka Maria, iampo mo kami nga makasala. Ngana ba? Ginasugo ba ang mga apostoles ug si Jesus nga kana kinahanglan matag pagsimba ug pag-ampo uyog jud ang ngalan ni Virgen Maria. Kinahanglan na yun daw kuyog si Virgin Maria sa matapag ako. Waman mo yung Ginoo nga Panginoon, amahan na mo apil si Maria. Waman. Wala. Pero ayaw sa kasabot tuban naman ko. Muna gingon daw. Pagsulti mo ako na lang reflect sa ulo kung sa'yo kung tuba. O nakibalo na ko. Ang imong pinapapangutana. Ngano sa matapag ampo ninyo apil man si Maria? Kasuko ba ang apostolis niya? Wala ka kung di na gisuko, ang imong una di na tinood. Saja. Kano nagwama po magsuko si Kristo nga kinahanglan basahon tanong sa versikulo. Ningo ba si Kristo? Hindi po na tinood. Ano mo? Logic. Psycho. Kaya tuningon si Kristo, matagtubag ninyo mga gitawag o kining SDE. Kailangan kapitulo versikulo. Ningon ba si Kristo? Wala. Wala. Pangita man
Ang pag-ampos Katoliko, adunay gitawag o kining direkto God. Mo na ninyo si Kristo kung mag-ampo ka mo, Mateo 6:9 ngadto sa 10, amahan namo nakasalangit pa. Daigo ni mo ngalan. Wa may Maria diha. Apan, ayaw sa kalimti, nga ang anghel nidoon ka Maria. Kung mingon, ang anghel, magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Nidoon ka niya ang anghel, misaludan ka niya ang anghel, isti by the light. Uy, grato na tayo. Una nga, si Maria man nagitilis Ginoo, nakakatauhan sa Diyos na may mong manluluwas sa mga espiritu Katoliko. Dapat tayo is balibag si Maria. Dapat pasalamatan si Maria. Kay tumikan ni Maria, ngamingon siya magingon si Ginoo. Oh. Puyom ka na si Kulit na diya. Diyan sa Katoliko, aduna kita ay gitawag og debosyon kay Maria. niya kani kay sa kuan. So pakpalas Ginoo. Dili Pilipos 2:2 sa unsa katong hamili, unsa katong tinuod. Buhatan ninyo. Kunya ka ng pagdai ka Maria. Daw kanila. Hamili ka. Katoliko kay. Oh, kung si Maria gitay na to. Sa pagdai. Anong lita? Ang imong anak ipasidunggan na imong valedictorian. Ang imong anak ramang pangalan gitawag. Nganong apil magkagise? Ingon si Kristo, pinaagi kanila, gipasidunggan ako, 17 pangkala, 17 years ka na, sumala sa San Juan. So pinaagi ni Maria, gipasidunggan si Kristo. Anong ibalibag man yun si Maria? Ingrator kayo mo. So, wala niya, kung ang anghel, ang hiingon kang Maria, maghimaya ka Maria, kami isang Katoliko, kay matod pa ni Maria, kung sa may hiingon niya, Lucas 1:17, ang tanan kong kaliwatan, magtawag ka na populahan. Kisa kung tawag ka Maria Bulahan, kaliwatan. Ang kaliwat sa yawa, magtawag ka Maria Bulahan. Maria, ika, nagkakanak, baka sasala. Tamo ba, nilala ka mo? Ang iyang pangutana, ningon ba niya? Wala. Kaya sama ningon ba si Kristo? Sa inyong pagwali, kailangan magbitbit mo o Biblia. Unya kapitulo, versikulo yun. Mateo 28:19, ningon si Kristo, panlakaw mo sa tibo kalibutan, tudluyi ang tanan. Ningon ba si Kristo? Bitbit mo o may balita? Unya ang inyong tubag. Basahan to sa kapitulo, versikulo, ningon ba? Wala. Sama ra po ng imong pangutana, among pagampo, ningon ba nga i-apil yun si Maria? Wa! Pero kana siya dili daw tan. Kay matod pa sa Filipos 4:8, unsa tong hamili, unsa tong matarong, buhata ka na. Unya hamili mo na. Kaya inahan mo na si Ginoong gidahin na to. Yes, klaro kayo. Sa inyong mga pagtubang, sa inyong pagbalik, bit-bit mo may balita. Wala ba may balita? Kanya ito, panahon piso. 49:80 na nasulat ang may balita. Unya, initubag yun ninyo, paludo, kapitulo versikulo yun. Kaya kung dili, palihan mo Katoliko. Wala ba yun? Ingon na si Kristo, usa, Brad, dili tanan nga imuhang ingnon nga kabaturan nga pangitaon mo sa Biblia. San Juan 20:21, 25, dili tanan gibuhat ni Kristo. Amen. Nakasulat sa Biblia. Amen. Unya, ambang ni San Pablo, 2 Corintios 3:6, kami dili ministro, magtutulong sa litra por litra. Kaya ang litra nagapatay, apan ang Espiritu nag-atag kinabuhi. Mangita kag litra por litra. Kung apil ba si Maria diha nga sa pag-apo, sigurado mamatay ang luhan niya na. Kupalya ko nimo. Wala. Kung sa pangalawa, pangutana pa, di mo mayong pangutana. Kapila na. Nice one. Pag-vlog na dira, pag-vlog natin mo. Sige, ito na. Basta kayo na. Ang naminaw ko ganiya. Basta pa na po. Nahinay dito sila. Para ako nakita. Very good. Para nakapangutaan na ba? Sulti ba? Sulti ba ang Biblia? Napasilugan sa mga sumusunod ni Jesus o sa mga apostoles na si Maria. Nagsulti ba ang Biblia nga pasidunggan sa mga sumusunod ni Jesus o sa mga apostoles si Maria? Kita sulti ba? Sulti ba? Pasidunggan ba? Pasidunggan. Wala man nag-ingon diya nga pasidunggan niyo. Sama ra ko ng ehemplo. Wa man mingon si Rizal, buhi ko niyo sa to ha. Wa man. Pero kita ang sumusunod
gihapon nga kaliwat ni Maria naguna-huna na kini siya dili ni siya mayo nga kini kalimtan no na pasidunggan na gyud pasidunggan ganini ni ang Gabriel si Maria Sana pamag-ana nga. Mabasa na gani ang tanang tao. Magtawag Salamat kayo. Tara, bulahan no? Tara. Mutawag ang bulahan na kayilo. Si Presidente. Mutawag ang bulahan na kayilo. Bro. ka Maria iwan na sa bitin Kinsi sa Pastor. away kanimo Pastor. yawa o Bulahan sa mo. babae Dapat. kaliwat nimo demonyo o kaliwat sa babae so dunay pa nag-away babae o kaliwat sa babae kaliwat to si yawa kinsa ning bayana maos Santa Maria manag-away kinsa man ning yawa mao ni ang kalaban sa babae unya kinsa man ang kaliwat sa babae Sige. naa sa Lucas 41:8 ang tanan kong kaliwatan kaliwat ni Maria magtawag kanyang babae unya ang kining kaliwat sa yawa unsa man magsigig sukit sige pangutana mo ni kinaiya si yawa Magsigatake sa babae. Sigatake. kaya di nila madawat na kini si Maria gipilis Ginoo busa kung inaanang imong kinaiha nga magsigig kag Kristo na bawat kang Maria inay magpasalamat ka murag dagway tuwa ka sa ikas nahiabi wa kas kaliwat ni Maria busa undangan na angay nimong pasalamatan yan imong mayor kung makahatag nimong trabaho si Maria pa ngoy ni hatag ka nimong Kristo kaluwasan nimo nga imo na nimong Kristo nun kung sa mga klase pagkatao ka ha pasalamatan yan imong mayor magaan na trabaho nga pagkahuman sa iyang termino wala po si Maria makahanga mo'y naghatag ka nimong Kristo nagilansan sa cross pasidunggan si mga Kristiyano naminaw mga brado nagpanagal Yehe, naminaw. Nakagits na. Ay, Katoliko rin sa una. wala niya so ayaw Kristo na kay ang Diyos Nami kang balitson rin, Pasko. Kay Pasko ro. Litson Diyos Litson Tibo Maria dahil Katoliko Laki ba rin sa January, balik mo kagisti. Galay-guler mo nilang birada. Uyon tayo nga si Maria Gipilis Ginoo Uyon kang Gipilis Ginoo Giliangay pa naman sa Simpson ro malawna. Nagagparte. kay mo kami mas tamas kin siguro o sama o yun may makita nga sinyalis sinyalis yun o yun man daw siya gipili si Maria kaya gipili si Maria sa Diyos angay pasalamatan ana siya na yun murag mo ipili siya ba murag pakita din siya nag-imi kaliwat ng bahay ba usa ko lang punta na brad Muna sana na wala ko nang mga kaigsunan nga gitsin kaot ako sa Maria wala ko ningon na wala ko nang ingon Kriston lang nimo muna na kasi wala ko ningon ang Kriston ng Maria ang mas dependo tulunan na di ba Katoliko mo ka sa una, di ba? tulunan na di ba makabalo kayo tulunan Sige. Katoliko ka sa una. Muna karon imong timbang-timbang. Mura katong baptist. Katoliko sa una. Katoliko wala ko mga kaigsunan wala ko mga kaigsunan ng kaot na Maria wala ko ingon na muday ko ako anang ginaik si Maria kaya mismo si Maria ningon wala pagkatawag siya sa tanang tao mapulahan pero ako ko na ingon nga ang tanan mga kuwan tawag sa bulahan so wala mga kaigsunan ako lang gikon mo gamay ingon ni Maria ang tanan kong kaliwatan ni Maria dili Wala kumutan na kinaobra, kalayo ba nimo? Ang ako pangutan na to, yung tumagula. Kaliwat kayo si Maria. Ang tanan kong kaliwatan, magtawag ka na kubulahan. O no, 48 sa Lucas. Pangutana. Mutawag ka kay Maria, kulahan o dili? akong tubagan Tupag ako, dili lang o umupan. Tupag ka. Oo lang o hindi. Ang pangutana, tubagan lang. Ayaw pasikot-sikuta. Ang simple lang. Ingon si Maria, ang tanan kong kaliwatan, mutawag ka na kong kulahan. Kaliwat si Maria, kaliwat sa bitin, dili mutawag kong kulahan. Pangutana, nim na ako nimo, mutawag ka ka Maria bulahan o dili? Bulahan. Salamat. Katoliko na kamay at ikon. Katoliko na kamay. Kamay na lang. So, kamay na lang. Ayaw ninyo po
Ayaw po ninyo parehag, manok, mahapit na mo gawas, inyo na yung galion magbuka. Mamatay mo na. Buta ko'y pasabot, ayaw, wawaya. Wayon man ninyo dali. Oh. Kamay na lang ha. Ulahan si Maria. Katulik ko ng mga babang may ula na. Nga ka na karoon kay STI man eh. Ulahan mo daw si Maria. Kamay na lang. Una nga, ayaw kisi-kisi nila kay ikaw subot. Karon mga kaisanan, akong tubagan niya nga uyon ko nga kaliwat ko ni Maria kay si Maria musugot mo sa dili mga kaigsunan bilong dun siya sa mga niluwas kay bilong man ko sa niluwas kita bilong man ko sa niluwas sumuuyon ta nga kaliwat mo uyon ta kay niluwas na ta kapil man si Maria na linuwas niluwas man wala ni mo na sige karon ako pangutana last na lang ako nga pangutana kaigsuon sumala sa inyong mga pag-ampo nga nag-ingon na maghimaya ka Maria ano kanang mo lagi gapo na gisangpit kanunay nga bulahan si Maria so ang akong pangutana sa tanan ba babae o sa tanan tao sa kalibutan nag-ingon ba diya si Maria nga siya ra jud ang pinakabulahan ingon ba nga siya ang bulahan Ano na, inatos pa ako utana. Utana siya. O, superlative degree. ako Lagi! Anak pa rin kasubay? ibulot yun iba na last sumala sa inyong mga pag-ampo nga bulahan sa tanang babae si Maria no Pangutana. usa niini babae sa tanan no unya mga kaigsunan ang Biblia ni ingon mo nga si Maria ingon mo mga kaigsunan Katoliko na si Maria bulahan sa tanang babae unya ang Biblia mga kaigsunan ingon man si Jesus mga kaigsunan unsay pasabot ninyo ni Lucas 11:27-28 Sige, ang sabi mo niya. Ningon ang babae, samtang naglakos ningon ang babae. Bulahan ang babae, no? Daig. Bulahan ang tiyan na mabus kanimo. Bulahan usab ang suso na imong isusuhan. Unsay gitubag ni Jesus? Sapagkat tinuod lang sultihan ko kamo. Mas bulahan ka kung naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagtungan niini. So unsay pasabot ani mo? Ingon man ang Katoliko, bulahan si Maria sa babae nga tanan. Kandi dot na. Ako'y may mga protestante, lutaan ko rin mayo. Ano ni siya? Atong karoon. Kung ako'y mga protestante lagi, tagbaw yung Katoliko ah. Oh, ingon ninyo, bulahan si Maria. Ano nga ang may lagi siya sa Lucas 11? Mas bulahan ka to, nagtuman sa pulong sa Ginoo. Oh, nga pa na bulahan. Mas bulahan ka to, nagtuman sa pulong sa Dara Pastor Bulahan. Pastor Bulahan apelyido na. Pastor Bulahan na. Bulahan pa yun. Pastor Bulahan na. Yang ingon mo si Maria lang ang bulahan. Sumali mo. Tara, bro, si Pastor. Ako na yung buot, ipasabot. Yan ang nakukiparklaro ba mo? Bulahan ko ng mga Panipista katong nagtuman sa pulong sa Ginoo. Tama? Minaw. Sir Lobe, ang agad sa Domingo na ito. O di ka ng sultihan. Igo, moral tari nga naunay. Nga naman, pag-ingon ni Maria, pagsulti sa anghel, matuman kini. Ningon si Maria, kanang imong gisulti, matuman unta, kana, diri ka na ako. Nagkakawa si Maria na binaw sa Diyos. Uli bulahan si Maria. Una, ituman pa. Ay, Una, naminaw. Kana di ang giingon mo, mas bulahan tong naminaw sa pulong Ginoo. Unya si Maria wa maminaw. Naminaw oy, gidawat na magalit, alang maminaw. Oh, karon, anong si Maria mas labaw man kung may bulahan sa Biblia, mas labaw man bulahan si Maria. Nga naman, kung doon na may babaeng giday diya sa yung sa Biblia, sa Old o sa New, dili makalabaw ni Maria. Kung doon na may inahan nga giday diya sa Biblia, dili makalabaw kang Maria. Nga naman, kay ang giday ni Maria, taga-langit, dili taga-yuta. Balik na Katoliko. Mga tao lang ang giday, dili taga-langit. Si Maria, nganong labaw sa bulan, tungod kay ang giday sa iya, dili ang angheloy. Unsa man ang anghel, tagahati balita. Unsa Messenger. tagahati balita. Kangkin sa man ito balita, samahan, ingna ang babae, bulahan ka sa babae nga tanan. Kinsa giday kay Maria? Ang amahan. Dili ang amahan. Ang Diyos na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kusa ayaw na kalimti, sud na sa library sa Limbatakan. Na mali na mong stay, balik na mo sa simbahan. Amen.
Mingoy. Uy, talapan ko ng Daryl. Ito na si Daryl ninyo. Oh, na niya. So, tagaan na to. O, 1 minute pa. Okay na? Ya, muta na yun. Sayang ribatal. Unsaon niya saya isulti. Then, wala sige lang. Musulti lang ka. Bisa na sa ribatal ba na dili. Depende na lang nimo kay Panis. Tagaan mo na to po sa kaminoto. Tagaan na to. Paminaw na to. Tungkol na si Brad Loy, nagikan sa 70 Adventist Church. Salamat o may hapon ka na ito pala. Pangutanon lang po. Sige lang, bakit suman na magtubak? Di ba? Pangutanon pa. Nasa kami. 1 minute lang niya. Hilam-hilam ang tanan. Ang mga kaisunan, una dyan sa tanan, nangayo, di ko salamat di ko yung kato sa pagniton makagawat, no? Anak ko kabrate na nagkaunan. Ang ganyan rin. Brad, pangutanan na dito, Brad. Unsa mga pagtulunan na murag dili ni mo uyunan, di mo masabtan, pwede ni mo tungkanan. Salamat ko sa mga CFD. Naghatag ko sila tubag mga kaisunan na hinlo o hantay ko kayo mga Katolik ko na, kaya Okay. Wala ko ningon mga kaisunan ng katoliko ko ha. Nagpasalamat na una ko sa may ngipon ninyo mga katawat. No? Sa paminaw. No? Pagsunod mga kaisunan, kung nakamanggaling ko yung murag nasulti, napangutana ang murag sakit sa inyo mga katoliko, ngayon ko pa sa inyo nga na. Kaya ang pagmensahe mo sa mga balita mong kaisunan, kinahanglan ugonan dyan nagpapaubos. Mga kaisunan. Kaya dili ka mahimong putloy na sumusunod sa Ginoo. Wala ni sa imuhang pagkainuksanon. Kung ako dyan nagkakauna sa tanan mga kaisunan, dapat ka napainuksanon. No? Salamat ko ako. Dawat ninyo sa anak ko, tupag ng mga kaisunan. Wahin sa kita-kita po ninyo mga kaisunan. Susunod, nadir po, kaluyan igugot sa Ginoo. Na maghiusa ka ninyo dire, magtapo, magpinsahe mga kaisunan, wahin sa pulong sa Ginoo. May hapon sa kanan, matapusan na nag-alagad sa Ginoo. Salamat kayo, Brad. Imong gipakita Palito na po. inaiyag yun nga Kristiyano. Panangkulang imo, Brad. Mao nga ikaw nasaag sa kamaturan. Di ay libro ninyo, paminaw, Brad. Libro ninyo 70 Adventist Athlete Gift. Brad, ay sa kawa, Brad. Adult Devotion. Brad, sa nagong tanong. Written by Ellen G. White. Tara, Brad. Ang imuhang kinaiya na yun nga mahimong katoliko. Apa nasalaag lang kas kamaturan sa pagpangita sa matuod nga simbahan. Kay niya yung libro, atong basahon ni para dili kayo bias. Unsa may giingon ining inyong libro? Sabay founder nining inyong simbahan. Ato daw basahon kani inyong sinulat sa inyong babae nga propeta. Inyong ni. Ingon din Year of the Church Development 1860 to 1868. The 1860 saw Ellen White and her husband in the forefront struggle to organize. Kung saan ang organize, Bisaya? Organisa, mubuo, mutukod, establish, to organize the Seventh-day Adventist into a stable institution. In 1860, September 29, the name Seventh-day Adventist chosen. Kisa nagpili, ang Diyos ba? Dili. Kinsa, magtiayon, Amerikano. Kinsa, Ellen G. White o si Mr. James White. Usa, nasakop ka sa simbahan nga gitupod ng tao. Amen. Unya, imong si Kristo, bantayan mo pa kayo, Brad. Kininood. Naa sa Episo 5:23 mingon si Kristo, may unang bana, mo'y ulo siyang asawa. Si Kristo usa, mo'y ulo sa iyang simbahan. O siya'y maluluhas nini. Karon, kung wa kaliha sa simbahan nga siya may ulo, maluwas ka. Busa, ang imong manluluwa si Ellen G. White, kaya mo may nag-organize ninyo. Karon, kinsa may makatudlo, asa ang tinuod nga simbahan? Kay giklaro man ni Kristo, nga nagtukod sa simbahan Mateo 16:18. Ingon siya to es Petros, edificabo, ecclesia miam, et forte imperinon, ad versus iam. Lord Peter na pandisra, I will build my church, dili churches. Karon, kay gipuribahan man nila sa Biblia, nga nagtukod ang atong Ginoo, unsa may
konsultasyon, unsa may puriba sa mga kasaysayan, unsa may gingon sa mga dagkong libro sa kasaysayan sa kalibutan. Na sa International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Unsa may gingon na ng dakong Encyclopedia International, dili na local, international yun. Buti pa sabot sa tanang libraries kibo kalibutan, imo ka nang makita ka International Encyclopedia man. Unsa may gingon diya sa page 520, Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ. Its founder, who was both human and divine. Siya din magtutukod. O karon mingon mo, encyclopedia man na, sa tao man na, karon i-challenge na mo. Kung dili si Kristo nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kinsa mang tawhanan itudlo kadili si Kristo. Kanos aman niya gitukod, asang lugar niya gitukod, ug unsang standard nga referensya nga imong iguba sa International Encyclopedia Volume 15, 520 page 520 nga nag-ingon nga si Kristo may nagtukod sa Santa Iglesia Katolika. In short, Roman Catholic Church, unsa man ug kinsa man. Muna kung salin, hangtod karon wapa. Magsige lang siningon, ang encyclopedia sinulat mo ng Katoliko. Ngano? Kay kung Katoliko ang kontributor niya na, Katoliko na ba puro? Dili yun. Kung mga researchers na uban diha mga protestante, kana ni pasa na sa standard, kay dili na i-publish nga magpakaulaw, mali di ay kana, walay backup nga mga referensya kana. Ha? Kani ang mga kasaysayan nag-ingon na Roman Catholic Church mao ang tinuod na simbahan dito po ni Kristo. Karon ingon sila, Katoliko may nagsuwat na. Ngano? Kung Katoliko nagsuwat, itinuod? Ha? Ang buot ba ni pasabot bias? Wabot hibalo di ay kung sa mga standard reference. Mga standard reference, back up mana interview o ka lang gitawag ebidensya. Ha? Tawag na lagi. Unya ikadwa. Magkunggoy. Pangit ang referensya o ka na suwat na. Baka meron tayo? Tawag na lagi. Ano ka na? Kanang imong gibitbit, kanang nagsuwat, ani unggoy nagsuwat, ana. Matawag man. Wa pa gani pangutana bulyaso na. Sa gaiti, isa na naging una ng gaiti. Oh, isa na naging una na, sama pa yung Biblia. Okay, isa na naging una na. Makasabot. Ang nasulting yan na, this is Bible, words of God inspired by the Holy Spirit ang simbahan. Nato 300, una 325 ini. Walay protestante, wala pa rin mahimong tao, gisulti na simbahan. Ni awat ang puno. Oh, bangino. Binuwag. Mutana, bewa ko kay pangutana, bulyaso naman. Balik ka ba yan sa Katoliko? Balik ko rin. Dara. Atay. Manguros ka ba? Kung nakaliato mula anong pag-yun, pariyata? Manguros, anong maglamot mo kaya? Oo, lagi manguros, bago man mutana. Tuman ka ba? Ay, amin bro ba? Sayang. Kunin ka sa dito. Oo, kita ba? Kayo, manguros siya niya. Malakpot ko. Ayak siya niya. Ay, di manguros kayo, kadilang ka kalagpot. Oh, sige, manguros, ay kalagpot. Kunin ka kalagpot. Kunin ka kalagpot. Ayaw kayo malagpot, magkakakunin ka. Bakit agos parinti sa bohol? Hadlok siya makita na hadlok siya parinti wa siya mahadlok sa Diyos. Okay. Ako taga-anok din ko kaya kanina rapay tao ni siya. Nagpahilot ba na para ready bro? Pangangan nagusatan sa SPE kanina. Ako na po rin gihilot. Unya ako pangutan ni ko baga itong kagisa na po rin Oo, sana, ganun ang katawa ka na magpahilot. Aron malisa galing lang imong pangutana, magpahilot. Sige, pangutana, Brad. Kami, dili ni kaliwat ni Maria. Kay mabasa na sa buwan 17:29, kaliwat ni sa Diyos. Buwar may diskutan, kaliwan. Sinuot ba itong ako nadungan ganihan nga ikaw kaliwat ni Maria? Ingon siya, kaliwat siya sa Diyos. Ngano day si Kristo, kaliwat sa Yawa, ang kaliwat man siya ni Maria. Ang kaliwat ni Maria, kaliwat sa Diyos. Sato pa, dili lang yun sa muli kay Katoliko na di ka. Pagkahihinay kayo. Ito ba na, dili ka kaliwat ni Maria, kaliwat ka sa Diyos. Kunya si Kristo, asa na makana, ikaw
ba? Ang problema, ikaw, kaliwat pa ka. Gani? Kaliwat ka. Natural. Ito ba na ganina ko? Ulo sa man niya si Kristo, di ba kaliwat sa pagkatao ni Maria? O ang kaliwat ni Maria mo atong Ginoo? O niya kaliwat ka sa Dios? Happy na ka makatoliko. Yay! Kanguros na, pastor. Ito ang kaliwat ko Maria. Para kamay na lang. Kung wala ano yung Maria, ijaw ako. Mga tarungan, kurang hapit na spinood. Kanguros na, kanguros na. Pagkabulano, hindi kaliwat na siya sa Diyos, di lang siya ka Maria. Ano man, mahadlok siya niyo, kaliwat po ko Maria. Oy, kaya kayo umingon sa kaliwat ni Maria, hindi ba ni siya? O niya, dili na niyo pa isturahan, iyar ba talang mikrofon? Basta siyang simbahan na? Wala pangutana ba? Kalaway dalahangyo na nga makikita ko. Ah! Hangyo-hangyo ay pakiloy na. Dili siya mo tubag o pangutana nga kaliwat ba siya ni Maria? Kaliwat Oh, itubag na. si Maria, Hudiyo. Hudiyo di. Tubag! Tubag! Buhay niya kakasing kaluwatan. Hinay mo rin. Katoliko pa rin kamao rin. Ah! Dunay duha ka kasing kaliwatan. Ang kaliwat ni Maria, duha. Ang atong gidawat niya. Una, dilita kaliwat. Ingon nga Hudiyo. By blood man to. Di mo ta Hudiyo. Pero kaliwat sa pagtuo niya sa Diyos. Sama nga si Maria. Yehey! 1 point na. Utapa na sa si pastor. Ebidensya nga inyo gyud nang gibarugan nagmama mo ni Maria. Inyong gitawag siya mama. Di ba? Inyong mama si Maria. Ano majujo? Ano majujo? Ang apostolis, nabay mabasang nagmama ni Maria. Apostolis, ha? Tubag. Ingon ni Kristo sa diha sa 19. Ang iyang pangutana diha nagkaroon na duha para kita saan. Nagmama. Ayaw sa! Muna ikiingon nga. Wala pa kang istorya. Kibaw na kung sa imong buti pa sa ko. Ay nagtanuha ka di mo kubugok. Bugok na may atong buti palit-palitan. Mga gani, mo sa ayaw nagsaba niya. Mutanam ka ka. Iti sa lukan to. Tubag to. O ayaw saba. Ito na kung kunik. Sabi may intisado lang utang na dili intisado tubag na to. So iyon niya nga nagmama ba ang apostoles ang Maria. Kaya matod pa niya kung nagmama, magmami sa siguro. Ayaw sa lagi. Mutubag ko. Magmami na. Ayaw pagsaba. Okay, shout out mga batanon. Ayaw pagsaba. Saka napulitan niya. Ayaw sa lagi. Kasagaran protestante interesado sa utana sa Katoliko pero dili interesado mangilaw sa tubag. Mao nilang kinaiya. Ayaw sa. Ang imo klaro naman ang imong gingon. Ang problema kay bisig utaw mo pangutana di yung ka makadama. Paminaw na. Di ka mati. Nagmama ba daw ang apostoles? Sa diya nga si Kristo, wa pagilansan, wa man mingus Kristo ana. Apan sa diyang gilansan si Kristo, mati San Juan 19, mingo man si Kristo. Ana! Oy, naingon siya, babae, tanawa ang imong anak. O mingon siya kan San Juan, anak, tanawa imong inahan. Di ba ang word niya inahan? Mao po na ang atong pinulungan, mama, mother. O di na natin sa Biblia, ikaw ang wala. Kaloy. Ang pangutana mo na abogado di kasap. Abogado mo. Ayaw pangutana. Ang akong pangutana asa mabasa sa Biblia ang nagmama ang apostolis. Naon sa mga ni Kristo may imong gitubag. Ganti ang tawag sa inahan mo. Kay Pado. Ilaya gyud ay kasap. Basing tawag sa inahan. Si Kristo. Kuya. Wa siya ingon kang apostolis 1. Di ba sa apostolis 1 nagingnan? Anak, niya ang imong inahan. Kung sa may inahan, mama, mami. Iklaro ang tubag, hindi na kamo sa mga. Klaro din eh. Inahan, babae. Ani ang imong anak. Ina ni Maria. Anak, ni ang imong inahan. Kisay gingon.
giingnan si San Juan, Apostoles. Kinsay giingnan ni Cristo, Apostoles si San Juan. Kung sa giingon niya, niya ang imong inahan. Kung klaro kayo, Nagpasabot nga. nagbawa ko ginahan. Apostoles, Anak ko ni Maria. ikaw lang ang hindi ka sabot. Palakpakan. Ay ka pa, ha? Bro, shout out. Ang gitubag na nga pangutana, kay muratag sira nga plaka. Dahil pangutana. Kuhan mo gamay. Ay, pangutana mo. Palas ba? Bubalik yung kamay. Palas sa, ayaw sa, kadali lang God. Ayaw, pangutana. Palas din sa Panabo ba? Gitawag o si Florindo, gitawag o mamahan sa Panabo. Maman. Ay, aman. Ay, mabasa na ang taga Panabo, Papa ni Florindo. Ay, mabasa na. Garam niya di ay. Ayaw na, Mga viewers. Mabasa sa Biblia nga ulahan mo nagbasa. Tama dili. ang buti mo, pangutana lang kito ba? Wala na, wala na. Ayan ang lingkay ni Kaduhan ni. Sino ka mangutana? Maestro na sila na si Marista. Asa man babasa nga Theologians. ulahan po tong way Theologians. basa. Oh, nga, asa man bersikulo ka na, kato masahod. Tudlo na sa mga pare. Mga pare. Oh, mubasa ako sa may Ulahan tong nagabasa. Ulahan tong naminaw. Tudlo na sa mga Ulahan ang nagtuman sa pare. Ay, basa, naghan di ay. Basa po. Ano mo Latin Nagani mo mo ito baguron. Greek. Asa mabasa nga bulahan po tong nagtuman sa wa nakasulat. Tanawa. Gusto Ngitag niya wala. tumagon ang maupay pagawa siyang baba. Asa ba na makita nga karon pa man ni kawali mong baba? Sa Biblia na. Diara, ang imong gingon bulahan tong nagbasa. Karon di pangutana na to. Asa sa bersikulo gidugangan na niya. Dili sa sakpan. Katong naminaw. Oh, katong nagtuman. Unya si Maria ang sama. Kita ang sama. Bulahan ha? Bulahan. Si Maria, labo pang bulahan. Kaya walang siya maminaw. Kundi nagtuman pagit siya. Kaya pagkainahan ni Kristo. Amen. Ang oras na. Tuloy ko na rin. Ono Timoteo 7, gusto mahimong pastor magtutudlo pero di ka mao. Oh. Imo namang giyong ganina. Salihan ako na kang hilay-hilayag sukot. Naanay pulong naminaw. Naanay pulong ni Tuman. Wan, dili lang mabasa ganina, mabasa lang. Mo itong gisitar na to. Hadlok mo siya mapangka, anak ko'y naminaw. Na ako nagtuman. Kaya si Maria, usama, naminaw o nagtuman sa pulong si Ginoo. O nagtingon si Maria, nga matuman o diri ka na ako ang imong gisulti. Usa, ikaw lang ang waka sabot. Tagay ko ninyo 10 minutos pre, kaya ako'y magpahulugayan tungod po na. Nahugsan naman sa katanungan. Ayaw siya. Ayaw siya. Ang ato lingson, nahubsan sa gitawag pangutana. Gusto na po siya isimuyaw-yaw. Ano man? Gusto na siya isimuwali. Dimas? Oh, ini. Akong taga-anak ko dyan na pahuay lang sa diyaran. Ayaw po, maluod ba na yung kami pagbuhol? Ay, saguli, ay, saguli. Papasultiho lagi gani. Pasultihan ka. Nagsahog sa go. Ayaw, pasultihan. Pabor, why? Amigo ba yan? Le, pasultihan lagi karon. Laban Ako lang yung Pasultihan lagi karon. Tatay naglayas. Na pastor bulahan oh. Tapas pastor bulahan. Tama bulahan. Ayan na pastor. Ayan pastor lito na pastor bulahan. Tagay ni chance. Pantay si Brother Gulian, wagi siya, mahimo di siya sama sa makadama ba? Di siya makatugtong sa iyang gitawag o kiling. Nagahom siya nga maipitan niya, bro. Iyan mo na musulti na lang ko, kaya di magyud maipit. Di na yun maipit ang kabaturan kung kamaulan ka mo sa bok. Amen! Oo. Kanang inyo ha, kung na gitawag o mas mayo pang Biblia, kay kung produkto pa sa simbahan. Kanang inyong simbahan, kanang inyong ang gitawag o kiling kamaturan ninyo, ikan mo lang na sa Biblia, nag-i-compile sa Katoliko. Mas mayo pang uhong na pagkapital. Kamuwag yun. Huwag man mamapulyo sa Biblia. Di sa may nagbutang kapitulo o versikulo sa Biblia. Protestante, Katoliko, skalan na Katoliko.
Wagi protestante, utang na sa library sa mga oto, nga nagsigi kag supak-supak sa taong mo'y nagmukna, mo'y responsable sa Biblia. Mura kag katong silingan ng hulamog martilyo. Kay Way martilyo, ambis magpasalamat, pagbalik sa martilyo, di bakang pangulo sa tagiya. Amo na sila. Ambis magpasalamat sila sa Katoliko, kamay nagkumpay, nagutag kapitulo, versikulo, o sa gihimo nila, sila pang giatake ang tagiya, ang nagkumpay sa Biblia. Sige, sunod rin. Mutana ka brad, ato ang tagaan, ato ang pattern, pangalan ni mo, full name, unsay sipahan. Ano lang, pagawad pangutana. Leonie Lolerio dahil sa United Pentecostal Church. Ang pangutana may tungod sa imong giingon kaniya nga nag-compile sa Biblia mga Katoliko nagyatagan ilang ano bersikulo kapitulo. So kinsa gani ang naghimo sa bersikulo kapitulo. Dili compile, naghimo. Wa man ko, ang akong kanunay iyawa sa inyo. Kaya nga naman, ako hagit sa kong ulo kung sa ito pangutana mo ito ba? So ang iyang pangulong. Anang guna po, base ra po sa imong Okay, ang pangutana ni mo tama na to. So ningon man ko nga nagbutan o kapitulo bersikulo Katoliko. Ang imong padlawom nga pangutana, kinsa man? Okay. Kinsa? Duha katao. Si Santo Hugo de Caro niadtong 12th century o si Father Santis Pagninos o Pagnini sa English niadtong panahon na wa pay bersikulo ang Biblia, sila'y nagbutang niya na. Unsa man ang mga tawhan ng reliyon? Dili Pentecostal o dili Iglesia Katolika. 12th century gani. Mas pa ko kayo. Isugda na 12th century, natapos na kumpleto 15th century. Mas pa ko kayo? Dili. Kamara. So mo to brad, ang nagbutang niya na si Cardinal Santo Hugo de Caro, isugda na itong 12th century, natapos sa 15th century. Dili ba na kayo pagka-umahumanda yun? Iskal bubog, iskal na tuig na. O na dapat ako tanaw na, sugdan yun na ito sa una yun. Middle of the 12th century, natapos na kompleto yung 15th century. Isang tawa na, ili Pentecostal, ili Protestante. Cardinal Hugo de Santo Caro, mo naghatag na chapter o naghatag verse usaka gitawag og Dominican nga pare si Santis Pagninos. Salamat na pangutana sir. May ningon man ka nga sana silang magawa ng may naghimo. So ang pangutana na ko din kung asa mabasa bisag dili lang sa Biblia. Asa mabasa nga kana sila may naghimo. Referensya, basaha ang Fuller Encyclopedia, volume 5, hindi, sa pinipanawan. Doon na kung ni Luther na ibabad ko. Pero wala ko sabot na kinikiran. Pero kung gusto nyo ka magpuan, listo ba kayo ikaw na pinagpusoyo? Wala lagi. Kung makabalik ako diri, tanaw na ito. Sacred Scripture by Dixon, Jamlax po na. Ito na, basa sa Google. Sigurado mo tayo ka, nawag yung Pentecostal ng hatag. Gani. Inana. Apa? Yung mutaran? Salamat sa imo ang nindot nga tubag o kahihog nga na-educate ka. Kung nasayo ka kay sa Pentecostal mo kano? Nasayo ka kay sa founder sa Pentecostal Church. Kisa? Ano? Founder. Ito po ba? Si Charles Parham. Dili na siya founder. Ang history pa ka po. Asa mabasa niyo? Sa history ka rin. Gani asa gani. Diyan? Matula niya ang founder at yung founder. Dili, founder Pentecostal mo ka mo. Kasabot ako sa founder. Kung sa Visayas founder. Sila ba nito ba? Ito ba na to? Kita may nagsabot. Lagi-lagi. Nakasabot ba ka sa founder? Kasama na? Ha? Dili ba? Nga kung pangutana, seryoso ba rin? Dili ba ngayon nagdidibate? Kasabot ba ka kung sa word na founder? Kasama na? Oy nagtukod. Boy, nagtukod Ito ba yung pamanangahan na? Basta na sa TV-TV. Ano ba yung mo namin?
Branham. Charles Branham. Charles Branham. Charles Richard. Kuan man na katong ni Kuan Richard katong tatay Baldo katong basulan katong katong itong dako. Katong nag-iinti ba na Charles Branham. Pastor sa protestante kay daghan o dismursinto. Pentecostal bakal? United mo? Hindi rin mo namugawa sa Pentecostal. Kasi nagtubo na na. Parang. Yes, United. Kaya nag-ibang pula. Ibang pula man ang nagdala. Taipa, tubag bang ko. Ang word na Pentecostal, ang church na itong iwan, kinsa may nag-originate. Ano asa man eh. Pero, founded by 19th century, asa, sa place, USA. Founder, Charles F. Parham. Mugawas pa ng word na Pentecostal o Pentecostalism o United Pentecostal kung why unang tao na sugod. Tama. Ano siya giingon mo United, mga sanga-sanga na pero ang original niya na, si Parham mo na iya na sa ulo, Pentecostalism. Siya ang original anak. O niya gi-revise, found United Pentecostal, United Trinitarian, pero ang unang nagsugod na usa ka tao. Si akra ba lang uban na Dili ba? Ay, Panginoon ka, hindi lang talo. Kaya kita wag United Pentecostal. Sama na sa mga lokal na nag-Francis Ford. Pero ang original anak na terminong Pentecostalism, usa na katao. Dili si Kristo o dili si Parham. Tara, Biblia o referensya. Kaya pwede mo na, halimbawa, tungkol po iglesia si Kristo, nagtungkol ng iglesia ni Kristo. Kung tanawan nun sa Nitaboron, iglesia ni Kristo sa Panabo, iglesia ni Kristo dito sa Mindanao, dito sa iglesia ni Kristo sa Bulawan. O, muna na Kristo, sanga-sanga. Apan, kung sa nakapulong niya ang ikuhaan, nilitog si Kristo, iglesia. Sama na po na, kasi Parham, nilitog siya, Pentecostal o Pentecostalism. Pag-abot sa inyo ha, i-revise na po sa inyong local founder, United Pentecostal. Utok ba? Utok, mindset. Laro na kaya sa TV-TV oy. Hey! Hoy, Pastor Maganoy! Pastor Maganoy! Pastor Maganoy! Pastor! Pastor! Pastor Maganoy! Hindi mo na iyan ni Kristo ang iyong simbahan. Pag binuutan niya, kasi kaluyan ito sa Ginoo. Pastor, asa si Remigio? Remigio! Remigio! Dito ko ni Kristo. Remigio! Kailangan yun ka. Ah, Remigio! Turo, turo! Binuutan ka. Luwas ko ng dili iyan ni Kristo sa simbahan. How much mo kung mabinuutan ka? Sa simbahan na dito ko ni Kristo. Prorasip yun ka ni Kristo. Ranto mo ra. Sige, tagal magdahilan na hawa ka. Nay, napay isa ka pastor, mangutana. Mangutana pastor. Kani, mangutana. Mangutana lang pastor, mangutana lang. Mga kaigsoon, no? Ang iyaw na sa kaigsoon, papuliho na daw siya. Dili na ko suluhon kay Karusa, ato karusa. ka malimbutan nga Karusa na siya nagawa. anigo bisa kilani ni siya. Dili, wala na, Pangutana, dilambo ka. Nag-challenge na nahagit. Nado si Remigio. Pastor, amigo. Ng Katoliko. Amigo to pastor. Ayaw, mga 1 minute lang, Pastor. Pastor, nasi pastor Remigio ba lubi Una sa katong tanan, pagka pasalamat lubi. sa Ginoo. Ganahan bro ka mukha Dili lubi. kapuno. Mr. Lubi. Mr. Lubi. Kutlo nga Mr. Lubi. pati magtulang, asa kita mo dati. Dito ka sa matulang. Kining pangutana. Dali, pagkanon bro kag lubi kani. Dali ba dali. Nag-vlog ba si Mr. Lubi? Araw lang. Nang nasi pangutana ba na? Ano ba kag lubi? Makatarog. Kumusta? Kani, kumusta? Kumusta ni?